Ay, okra para sa diabetes. Bisag wala pa diabetes. Kao na ka na. Imong Tambal na sabundaan. ng diabetes. Anak kay panaganga. Oh, kunduhan na nimong lawas ug kuan. Si Walbert na na. Kanara. Diyan na lang aron di magdublig plastic. Salamat ha. Hi guys, magandang hapon. Nami karon sa merkado kay namalit mi og sidanan para ugma sa buntag. Malit mi kuan diri guys, mas. Christmas. Puti siyang ganahan. Ha? Atong puti nga nipis. Sila niya dai. Kato ni nipis dai. Ha? Sa kabok. Lima si kwento. Lima lang ka kada kan kayo. Oh, 5 na lang. Ug isa ra ka putos, 15. 15. Diba ni ug tulo di. Dila ka ka sa lima. Suri ka tulon. Sangguli. Pero puti ra yung ganahan ni. Puti lang tanan di. Puti lang tanan. Puti ra pa siyang ganahan. Oh. Nakaputi lang. Parang kasiksig ng gibarod oh. Kari oh. Hindi na mo kumangay magsuot ni ngani. Hindi lang mo niwang-niwang ko. Suot na po ginana. Hindi po nagpanguli ay sa mga estudyante. Gamay lang sakay dito kaya diri mo nakita ng ano. Kaya magsusuroy pa man o sa mga natin sa tamaan. Sa pag Uso pa rin ang nanang ko ay pantalon. Yan oh. Pake. Kaya mas giyan mo ganahan mo suot ni ngana. Pake. Vitamins din mo. Napa man dito. Ako mainom datong kape bon, magputinsin ako. Ay lang gud daw lang. Tambok na bitaw ko. Ikaw sa kasimana bisag kadua lang. Putinsin na. Kasimana kadua. Basta di na lawat-lawat. Ayaw gud dato kay katulog pinakakusog na vitamin D. Potensi para rin to sa mga sipon-sipon. Kana kang vitamin so, di ka isipon ko, wag ka sipon na gani. Naulian ha? Naulian ka kamay. Ah. Maligri na guys, Dani Siwol kay hapon na. Basta hapon. Basta hapon, maligri man ni Dani. Na nagper guys, sige na nagtrabaho, apit na mahuman. Dani na ta Dani sakay, mga maguli ay buhol, Dani na puhon, mahuman na ni. Pwede na tatong buhol mamahaw. Kana may plamanti. Kalamansi Diyos. Nagkakadog lansones oh. Lansones o rambutan. Pinamta guys o kalamansi Diyos kirang ka. Uhaw. Iyan rin. Anong ka? Alam mo yung bugnawa. Init kay kanina nag-try ko. Puno na kami. Muna na yung magyapit dari. Hinamaramig Diyos. Sisa. Sana? Kahit puno kayo. Isa pa? Rambutan ba? Ay kanang Mangustin? Ini ito. Kaya nga. Lansones? Lansones? Mapalit ka? Oh. Kaon ka? Di kumkaon kamo. Hindi ko. Kinamkaon. Hindi ako ra makan-kan. Then si mama di makakaon. Luoy, maikag. Di makaon na sa. Hindi, kay tamis na. Ako rin makan-kan. Si mama, luoy, magsiglan tao. Pwede na naman kaon. Ito na tawag yung kamis kayo. Hindi makakag tamis. Parang laging kadina, wag dagat no. Na daw Hapon depression. gusto ko yung balot. Pero hindi yung balot. Balot, Ah, hindi yung balot. kanina oh.
Dialysis center. Ano kaya na dialysis center ang Dalagit? Hindi na mo nga tos laing lugar para mag-dialysis. Sudad, sa una, sudad. Karon mga diri. Sila lang reality ko. Lilisan na siguro ang dugo, ano? Ha? Lilisan yung dugo. Mag-dialysis nga na yung dialysis. Para mo di mga estudyante oras na nang tinguli. Oras na nang tinguli, di pa manguli. Oo, nanggigakas-gakas na estudyante pa gani. Makita na yung buhay manakay kayo. Kaya di mo na tayo. Estudyante pa, guyab-uyab na, gawid na gamot, gawid na sawa. Yung mga ampuros ra ba? Wapa nangahuman, magmaymahay, mga minjit na wapay nangahuman, wapay mga trabaho, labi na yung mga anak. Maymahay na, dyan pa eskwilahon, di magtaro di eskwila. Hindi siman na yung mga nang Mananagat. Kami sa unang may eskwila, may oras ng ulian, manguli naman may. huli na kayo. Magpaplay mo mo. Manguli na may kami, oras ng ulian, manguli na may. Mag-enjoy pa bisda, nabang naglakaw may magdaduwa pa may. Munang muli na mo kay magbaklay pa man mo layo mo kayo. Dire sakay naman ako may baklay. Bisa na. Munang dugay sila mo mauli. Sige yan lagi o. Oras ng muli man lagi. Di mo lagi magapit-apit. Huwag naayad doon. Mumisid man nga naayad doon. Matong si Ulo. Sa bata lagi na. Mga bata galaw-lao. Ilang ginikanan kay Bao baka nga galaw-lao. Siyempre, ilar nagsitan man apa ko dire kay naglimpyo mi. Naglimpyo bro na si Ulo. Nagawid-awid na sawak. Gawid-awid na skamot. Nga, eskwela pa gani. Mura nani mga trabaho. Traffic kas Dalagit. Naghana ng mga sakyanan sa Dalagit no sa una magbakasyon ng Tamingaw pamanto. Ang grabe na. Pagsa pa mga sakyanan. Nalagi pa kong hardware dari no. Tapat sa Petron. Nawa na lagi itong arang tampo ka diha pa. Lalaki. Ano ko kita? Namatay na? Oh, Katong limang dadagdaghang hiro. oh, namatay. Yung traffic ko sa rapunong. Oo. Aglungon god, gipahimuan siya sa aglungon na iya. Kaway lungon na makasya. Maharam mo to sa kadako. Gipahimuan ko nun. Lungon nun. Wala matulog tayo sa lungon. Hindi mo makasto. Gipahimuan. Bahay nila Ate Carla. Ate Carla. Erling. A few moments later. Si sunod-sunod. Nari brownie dali. Nari ba? Man akong kuhan guys, panilhig. Diyan na pang ipakaon sila. Ang duha ka lalaki. Brownie. Hindi pas go dito kay nara dito nagpainit ka, painit ka. Kaya tunggodi ka. Nakaw. Nara man sig sunod-sunod. Mama to aga painit. Pangit. Di man ka pwede mo gawas pangit kay mamalbal man ka. Hindi ka pwede kay maglugnot-lugnot ka. Hindi ara ka. Na sige baklay. Baklay mo. Loy si pangit naikag. Naikag, di man gud ka pwede kay maak man ka. Maglugnot-lugnot ka na nang imuang hukot.
Ora sila o galablab silang duha. Arang kamingaw ag palibot. Mikloy, dali Mikloy, dali. Ali dali gawas dari karejat. Luoy lamang kadiha gay hinagtok. Ako nga rin. Dali. Mikloy, dali ba? Dali gawas. Gawas. Nakaw-lakaw sa kajot. May pagka nila wag ihurot. Ha? Mikloy dari ra Mikloy ha, di mo layas-layas ha. Lingaw ka juice brownie og si ano? Godi oh. Ang gado-duwa sila. Kamras-kamras. Ang si Mingkoy ning sibat na asaras Mingkoy. Dari na di magpaladyo ha. Ang giwat nga malibang kaya nang isud wa pa man. Ha? Wala pa. Nas Mingkoy. Ay Mingkoy, Mikloy. Pangat na yung sungkod oh. Amigo ra mo ha, di mag-away. Pangalibang na mo kay musud na ta. Atras na lagi, mahaglak na lagi kami Kloy. Nung una imo ang pangdoklon, nung lakaw sa gisunod oh. Diri Mikloy. Mikloy. Mikloy, Sige, laab dito. Lagi. dali. Hindi magpaladyo. Dari ba, di magpaladyo. Ko, nakang isudron. Kau sud lang ko. Sudo na dayo kay. Kisa mo, kis. Kisa mo doa. Kis ba? Ajo pangamras. Kis na, kis. O, kis. Kis na. O. Kis, dali. Ajo, lagi kang merasa. Kis lang. Buay iringa. Kis. Hindi mo mag-away. Ikaw sud na kau kay layas ka. Maparehasan siya kang Mingkoy nga maglaslayas. Ikaw dara ka. Dara ka. Nasunod-sunod pod. Malibang na mo. Pangalibang na muna. Dali.
Brownie. Libang na mo, oy. Pero mato na mo sa inyong kuan. Libang na, wag na siya malibang. Huwag gani. Nawala na silang duha, oh. Di ko pangit na saba-saba diha, kaya di ka pwede mo gawas. Kaya way magkuani mo. Maglugnot ka. Ayo doon. Hmm? Kaya itong iyang mungol, itong iyang dalunggan. Ha? Masina man sa dang kuan mga Pangit. Di lagi ka pwede mo gawas kay maglugnot ka. Nandiyan nagnanas papa. pangalibang na mo, pangalibang na mo. La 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 la. Malalagi, bitin-bitin na. Kalibang na mo. Hoy. Libang na ka. Tungod na mo ro sa basket no. Oy. Libang na. Malibang na siguro to si Brownie, oh. Pinagpaladyo na. Two weeks pa rin na sila, wa pa rin na isa ka buwan. Nasati. 2 weeks pa. Kaya pag anak na mismo, di, namatay na maginahan mo na isang ikuha. Mo day nga mura pag magsasamparay maglakaw. 2 weeks. Kung pa isa ka bulan? Nga pa. Isa Hindi ka buwan. gatas. Mo nang katasun sa jud. Loy si pangit, di kagawas. Ajo lagi das ilaw, majo lagi kasud. Hindi isa ka buwan. Harag isa. Yaro. Pangalibang na mula. Ikapoy na sige glakaw. Ilubog na lang. Naning lubog na. Ikapoy na Brownie. Brownie, ikapoy. Nang ipangkapoy na lang mo, pa mo nang alibang, pangalibang na mo kay rang manood na ta. Daan yung dalunggan nga anak ay. Ikaw, pangalibang na mo kaw. Iuyahan niyo no? No, ikaw ay nanay. Wala pa yung isa ka buwan. Gudi. So si Gudi. Nagtugtog naman. Tarong na dahil. Nagtugtog naman ka diha, libang na dito kaw. Nagipangkapoy na lang mo. Nilakaw-lakaw. Hindi mga libang. Mabuhi niyo siya, mukhaon niyo sila. Wala ginahurot nila ng kanto. Wa na hurot. Man, nagaligat-ligat na. Oh, hi. Day, kaon ako. Mahaw na ka, Day? Mana, namahaw na ko. Ano na, natuog na sa Gudi. Pangkapoy na. Wa pa nangalibang. Oh. Kawa. Nakanta na po. Si pangit. Di manggod ka pwede buhiya nagway hukot kay mamalbal man ka. Kasi makapaa ka. Maglugnot-lugnot pa.
Ha? Magdagandagan. Magdagandagan ka ni, maglugnot-lugnot, sakit sa baga o hawiran. Na, di ka kagawas. Ano sila, orang kasweet. Hawa na mikloy, kinabasa na ka. Parang dito ka, sunod-sunuron. Ato ka dito ba, kinabasa na ka oh. Ikaw dito ka ka. Ito kay manglabat ah. Dito ra ka ba? Kasi may mga tungatungon. Hey guys, naligo na ko kay manglabak ko. Manglabak ko sa mga kwanigian. Lagunan. Na si mama na dito natug. Sige lang maglami agin sa hangtog. Ganera na siya natug mga alas 9 pa. Karon mag alas 11 na laman ang paning mata. Lami na ijang tug pirmi. Lagi nakagul lagi kay di natin tugus si Junjun di na makatug maginahon na ni siya. Siyempre di man jud na kalika dyan mag-anak. Okay. Ang mag-iingnan nga ibalik na mag-doktor kaya mag-consulta tong dijang tambaw kasi pwede alidan. Hindi na po siya. Hindi na ko na siya mabalik dito po sa doktor. Ito may mo ni guys. Naman na isalig sa Ginoo ng ijahang balatian. Kinsa man naman lagid mo inom og kuan. Tambong tanaw ras mikloy oh. Tanaw ras mikloy yun sa siya magiatong-atong diha nga maglaba man ta. Mura magkagkurik. Oh. Wala ka ligo na kaw. Ang laba ko. Ang pag mata. Ligo na kay magalas 11 na. Ning chat de sa isa na karon nanguta na og. Muli ba kuno kasal ni Tiri karon 26. Karon 26 na ra bagajid, jawara bagajid. Mamiso mo ka sa kuda ni ikapliti nga mo ko nakasweldo karong buwana kanawon laman ni nato guys makauli ba ko may ikapliti nangutan ako nga turubi og muli ba pud siya nabapod na problema iwa ko na pud siya ikapliti tanawon laman ni nato guys ising maluwing Ginoo na ay grasya moabot makauli ta. Buhol ra lagi dira nanangan pero ang problema ang ipliti og nabay ikapliti bitaw guys karong panahon na guys grabing ka crisis lisod na kadyong panita nag sa YouTube hinay kay gamay na lamay mananaw sa mga video sa pagpamasahiro po ni Junjun hindi po pareha sa una karon hinay na pud tungod sa daghan kadyo na pang na masahiro kay mao man ay laing panginabuhi andani ang tricycle na maninuon pero sakto-sakto ra lagi pud tanawon naman ni nato guys ang makauli pa ko mangita pag mamisyon nakasendo naman ko karong buwan na najunta to kay nay ika liti gawa mo ko kasweldo karong buwan na kay gamay ra man nagang views das mga miaging adlaw wala ko nakaabot sa kananay kuta kay kuta-kuta man na makaabot gani ka og $100 ma-withdraw na nimo pero di gani na mo abot hindi na nimo ma-withdraw next month na po na nimo ma-withdraw karon lagi ako ko nakaabot sa kuta. May lisod. Puti-puti sang dari.